No? Guys, ikatulo sa different love language is kanang gitawag og quality time. So kung ikaw pod, no, partner na nagdako sa family nga makita nimo imong ginikanan nga mo spend gid og time, mag-date, mag-spend gid og time sa mga anak nga kana ganing mag-istorya-istoryahanay, no, ning anak pud ka o magmaminyo pud ka ning anak pud nga kang klase nga pagkainan or pagkaamahan nga muhatag gid ka og time, no, quality time or quantity time para sa imong kaugalingong pamilya. Pero kung imong partner wala siya nagdako nga ning anak nga klase, no, nga kinaiya, so posible pud na siya iyang hunahunaan lahi gyud puro trabaho, ang iha is importante makakaon 3 times a day, muna nga naagid conflict, naagid ka ng dili magkasinabtanay tungod kay ikaw nga nagdako sa family nga ning anak nga klase ang imuhang nakita sa imong ginikanan unya ang imong partner dili ning ana, so makita nato no ang dako kaayo nga gap, no, between it. So okay, next is kanang gitawag og word of affirmation. Ikaw nga asawa nagdako ka sa family nga puno sa mga kanang appreciation unsay imong accomplishment unsa imong nadawatan in school or whatever it is, gi-appreciate gud ka sa imong ginikanan, mudako pug ka nga usa ka asawa or usa ka bana nga puno pug kag appreciation. Pero ang imong partner wala intaw nagdako ning anak nga klase nga kinaiya nga i-appreciate sa ginikanan, so kana magka-conflict gihapon mo muna nga adunay dili pagkasin